Now, sa time nga gipakatawo kas kalibutan, nanay purpose nga giandam ang Dios sa imong life. Tanaw na tong conversation ni Jeremiah og sa Dios. At this time, teenager pa si Jeremiah. Teens. I don't know exactly yung edad. Bata pa siya ni. And anak siya prophet. Og naay plano ang Ginoo kang Jeremiah, the same mahimong prophet sa mga kanasuran. Ingon din ang Ginoo, verse 4. Then the word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Kailan na ang Dios nimo before pa ka gibutang sa Ginoo sa sabakan sa imong inahan. Actually, before the foundation of the world, na nakasuna-huna sa Dios. Tanawa, unsa ka accurate, unsa ka sure, unsa ka serious ang pagplano sa Ginoo sa imong life. Wala pa gani na minyo imong mamagpapa naa nakashuna-huna sa Dios. Gi-arrange na sa Ginoo ang mga talents, skills, and abilities nga need nimo someday na nakas iyang plano. In ana ka-advance ang God before the foundation of the world. Now, next, before you were born, I sanctified you. So, wa pa daw kagipakataw, gisanctify na ka sa Dios. The word sanctify means to set apart. Gi-prepare ka for something special. Set apart. Mura ka naghiwa bitaw carrots, si kaghiwa, gilahi nimong panit, gilain nimong limpyo. Gina-set apart nimong hugaw, ginalain, preserve nimong limpyo. The same with your life, the moment you become a Christian, a child of God, naa ka sa process of sanctification. Gina-preserve sa Ginoo imong life, gina-set apart kanya sa wrong influence, wrong people, wrong principles, kaya gi-preserve niya imong life for a very special purpose. Yes, imagine mo, wapa ka gipakataw, excited na ang Dios, one day mapakataw ka sa kalibutan. Third thing, I ordained you a prophet to the nations. Awa ha, the word ordain, it means isa ka authority nga gihatag. Gitagaan kag authority sa Ginoo, di ay tungod ana nga specific ni mga purpose. Na kay purpose nga di gid ma-perform sa ubang tao, ikaw lang gyud ang maka-perform ana. Si Jonah, sa diyang nakasala si Jonah, wa nangitang Ginoo laing Jonah. Kaya kung mangita siya laing person, lahi na pud nga lugar, tawgon siya di na sa Nineveh. The same Jonah, the same Moses gitawag sa Dios, sa diyang nakasala si Moses. The same Abraham, sa dang nakasala si Abraham, the same Paul, sa dang nakasala si Paul, the same person, ikaw. Nay purpose ang Ginoo, bisan pagkapila ka nasipyat sa imong past, mistakes nimo, nagay po siya purpose nimo, ikaw lang ang maka-perform niya na. Abi nimo, wala lang kagi hunahuna sa Ginoo, wala lang niya giandam ang plans niya sa imong life, iya pagikang gitagag authority nga ma-perform ni anak. Once di na to ma-perform atong purpose, nagi something emptiness o lacking sa atong life. Tungod kay wala kagi-design di anang butanga. And once ma-perform nimo imong purpose, every single good work nga mahimo nimo para sa Ginoo, you are satisfied. Malipay ka. Now, sa atong church age karon, ma-perform nimo imong purpose, diha pinaagi sa ministry sa church. Walay laing agency nga gitagaan sa Ginoo right or authority nga ma-perform ang tanang purpose siyang katawhan, pinaagi lang yun sa church. Muna ang church naga-provide dig mga open opportunities, chances nga magamit ang ato ang kinabuhing Kristohanon. Unsa may agud ako ministry Pastor John? Simple raman kung magtotoo. Di man ko pareha ka talented ni Brother Wayne, Brother Opino, Brother Winford. Di man ko paragod kanindot og tingog ni Brother Carl,
Di man ko kamaayo mo smile ni Nanay Erlinda nga maayo kay mo dan nagbisita. Mugot man gud kog naong. Unsa man gud ako ministry. Now, what are some of the ministries in the church nga pwede kang mag-involve? Uban lang niha, di ni maogid tanan. Teaching. You can be one of our teachers. Sunday school. Preacher. That's one of the ministries in the church. Song leader. Pwede ka mag-song lead. Pwede ka mag-leader. Isa sa mga disciples sa church. Or soul winner. Siguro di kay ka-active diri sa church, pero outside sa church, daghan ka gisharean sa good news. Designer. Siguro imuhang ministry nasa pagpanindot sa church. Pagpangitag way nga ang church, may mo siyang nindot nga dapit para simbahan. Now, tungod kay tanang ministry gyud sa Ginoo para gyud sa kayuhan siyang buluhaton. Cook. Kana itong mga cook diha ay nagkaudto. Pila kakalag na nga luwas ang kinabuhi ana. No? Kung gibutangan og sa kakilong bitsin, kabalik pa bago ta sunod Domingo dinhi. Di na. Pero with love na ilang pagtrabaho. Ushers. Kanang pagbarog dining Kurt o ni Carl maganaana sa sibot. Isa na sa mga ministries. Kanang mo welcome diya sa church. Hello ma'am, mayong buntag. Pag smile ni mo, na-encourage si ma'am or si sis kay malipayon king naong ang welcome niya sa church, that can be one of your ministries. Cleanliness sa church. Anything nga imong na-involve ka sa pag-maintain sa kalimpyuhan sa atong iglesia. That's one of the ministries. Musicians. Sabi ni mo, dako na nga rule ang pag-play og music sa church. O siguro imuhang ministry ang pag-invite og mga bisita. Di kay ka siguro active kay sa church, maulaw ka, pero naa kay kag dila ba mo invite og bisita. At ta kay nindot ka dito sa simbahan, libre pa ni udto. Nya natimingan ang imong gi-invite kay tapulan kay muluto ba. Sige. Natay maybe imong gift, imong ministry diha nga bahin. Prayer. Naiuban din gifted sa prayer. Siguro wa kay nakita imong action, pero sa imong pag-pray naga-intercede ka og mga prayer para sa uban. Gina-pray nimo si brother wa na nagasimba. Dili na mapansin sa church, pero silently sa imong kwarto gina-mention nimo ilang name through prayers. That is a ministry. Sa pa financial supporter. Uban naga-support sa itong mga mission work through financial. Mga needs sa church nga palitunon. Mission works na to. Siguro watay nakita kay dinhi nga naga-soul winning outside, pero natay duha ka mission works sa Surigao ug sa Agusan. Ministry na sa FMMBC. Repair. Siguro imong talent dili kayo ka kanang kuan sa mga ubang buluhaton, pero maayo ka mo repair og mga guba nga salog imong i-tiles, guba nga kisami imong pintalan. Encourager, isa sa mga ministry sa church. Maayo ka mo pikpik ba ditong patakod sa mas uban. Maayo ka mamikpik brad, ampo lang nato na. May ka mo tan-aw mga Kristohanong nangaluya, and then imong gina-encourage na kain-ana nga klase nga words. Ministry na igsuon. Ug uban pa. Daghan kag mahimo para sa Ginoo. Mo nang ingon bitaw ni Apostle Paul, 1 Corinthians 15:58. Dinhi nimo ni ma-appreciate nga verse, ingon ni Paul, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord." Your labor. Ang pag-serve magud sa Ginoo, it talks about our labor. Even sa simple nga butang, basta para nas Ginoo, dili gina siya walay pulos. Basta gibuhat nimo na sa kinasing-kasing.